Wala ka man pa mag-skill pa man lagi. Kit ito na ba? Mahal karon kay damis ubos tubig. Ay, wala. Nya na ko muna okay wa pa nag-skill na. Isa nga po sa ubos. Sige sila master. Oh, Ito nag-float ba? Sige na ba? matik na. Videohan eh. Pero siniro. Ito mo ni kahoy na po. Sa balay kita guan. Yati. Ha? Kahoy ba ni gawa sa balay ba? Angay ani. Mag-boxing. Madam. Muni resulta sa pila ka adlaw nga ulan. Barangay Batuhon ug Barangay Piglawigan. Baha ang area. Di na wala pasangon barog na. Ha? Barog na. Way abaga ni magamit. Oy, Kay pag-request birahon barog. bali. Birahon. Pasko ni mo. Gabi jud kuwan sa Saan Davao. ba mag... Davao ang kuwan gid ay. Di tama na rin sa kuan ni nga tubig diha ra sa kuan Compostela. Diyan Nabunturan Panabo. Diyan tong bagyo siguro. Dili ang kuan nampoy sapa na dito nga dako. Oo. Kaya dito kining tubig Davao ginitanan diri padulong. Ani di ni nga ni ka dako nga lunok. Dako pida ni. Ang buton siguro grabe pag baha siguro no. Ba mo ginayon dun Mark nga ang nagpaano daw siya sa Santo Rebio. Imbes kay maguyo-guyoro nang kay anod man. Pasubida ayang kahoy. Nabali. Balik. Yang lapas naman. Paano gani sa dili ka kapaanon? Balik man kahoy. Balik oy. Dako mong tubig. Pero na ni yung ra. Kiniloy yung sinso. Kay magkating, Lo yung si John. magkating basa. Dali na mahabol. Sam naman. Hindi mo na abayan, hindi kinamanon padung diri. Asa paglulong ra pa na. Teka ron pa kuan diri ba nga mabaan na yung diring lugar ha. Itong kami nagkargami kang George nga da taman to tubig. Dara may nakay ato wala diri ah.
Live. Daplin lang pulp, daplin, dia. Daplin lang pulp daw. Dia dapat sa may saging oh. Tara, kaya ring hubas. Hindi naman na maanod. Dia ba, export atong unahon sa na. Dagam na pulp, no? Isa ka lang puro, pinakaputulan na. Basakan lo yung basakan eh. Puro. Tigil. Euro. Jadi basakan na oh. Hindi ko lang. Jadi euro kalau itu. Samo kasi sa labaw. Jara, rafting daw. Bukod na nagpisi. Asa? Sige. Uy! Ma. Wala. Atlaw pa man. Abaw na gidi ay. Ha? Abaw no. Bago ta tuglaw-law ani. Ano man? Imo di prinsal. Ay, mabaw na. Abaw na ako yun. Pwede. Ano na? Ayan na siya, mukha na siya. Pagilan yun ako, bisa na sa kuha na, pagilan na lang. Paano ako pagkukuha ba? Kadina ba? Oh, mahulog na uwi na siya.